What's up guys? It's Vince here. So in today's video, Dayas ba asad mo gawas ako guys ha. Katong mga existing subscribers di ay namo diha. Salamat kayo sa iyong suporta. We'll truly appreciate it. Nya kung tanaw ka nga video nya bag-o ka, nya wala pa ka nag-subscribe, ay lag ka og subscribe kay nara man ang button diha. No, kung meron na i-click ka ng puwa. So, click lang na siya kay it's free and why not. So, yeah, para pod nga kanang ma-appeal ka sa amo ang kuan bapanon. Yeah, para bibo tatanan. What's up Vince guys here. So, today's video is all about dun sa namo pag-abot diri sa US. So, daghan kog na dawat nga mga message o kana mga pangutana. Bitaw joke ra. I thought nga mohimo ko vlog about it kay basin makakuha mo value ba. So, anong naabot mo dito sa US. So, sa laktod nga pagka-istorya, how we landed here in US kay sakay mikroplano. Ang kuan bitaw ang story gyud kay hawa na lang ko. May nag-exit ako. Tara. So actually daghan og mga possibilities kung saan pag-abroad. So it could be number one kay naka-relatives diri sa US, nya i-petition ka or kanang mag-apply ka for immigrant. Mag-apply ka immigrant visa or kanang or kani pa rin niya may utang og ibayran. Or kanang magkuan ka kanang patay magnan kanang nakay utang nya kiyas ka ba? Kapo ka. Yeah, joke ra. Ang sa ko nga case kay kanang naay kanang opportunity so sa profession. So ako kay programmer ko or software engineer or software developer or bala unsa inyong tawagan na. Basta I write codes or software. So mao na siya ang ako ang profession. And then so happen nga ang ako ang employer sa una kay startup and then ni grow siya and then natagaan ko opportunity to move sa US. So mao nang nana ko karon dire. So 3 years na ba to dire? 2 years. 2 years may nag-una man ka. Oh, yep. So ika 3 years na namo. So karon kay ang ako ang visa kay H1 visa meaning worker visa or working visa niya. Na kuha na ko sila kung family then nag-process na pod karon sa mo ang permanent residency visa or green card visa. So hopefully ma-approve niya na niya. Ang nag-process pod ana kay ang employer pod ako karon. Niya, mo to siya ang naay mga pros and cons nga kanang nga abroad ka. Pero di lang ako i-highlight ani nga video kay mataas. And then asa naman to ako? Kawa naman ako. Apil day ko. Apil day ko. Ay kawa diha kay something. So mao na siya ang kuan ang life dire pag primero kay nagjulisod siya kay nag-adapt niya labi na karon init kayo. 20 degrees inita na siya. Niya extreme po ang bugnaw dire. Inita balhintay init na kayo. Paningot ako ilok. Node na Mickey ikagubta na siya. Nagagaliw ng mga tao dire niya. Kundok ka na may baso. So na lang mi dire niya. Badaya ng atong istorya so padayon ng atik. So magseryoso na ta kay kanang para naasab mo makuha nga lesson ano ba dili lang kay. So as a Filipino nga OFW. So as a Filipino nga sa Filipino nga mga redundant naman. Sa mga OFW sorry. Sa mga OFW work abroad kay lisod gud ang kanang kuan ba kanang imagine nimo ba labi nag kanang pareha ka nako ra kay
na pobre siya, dili siya pobre. Para ako nga pobre, wala ko nagdahom nga maabot ko diri sa Amerika niya. Wasad ko nangarap sa una nga maabot ko diri sa Amerika kay lingaw ra man ko diha sa Pilipinas. Enjoy ba daghan kay kag mabuhat. Pero maabot lang ang kuan gani kanang opportunity nga matuktok sa pultahan niya. Labi nag pamilyado na ka, so ang imong mindset na or priority kay dili lang imong kaugalingon kundi ang future sa imong mga anak. Yeah. So mo to siya. So actually ang opportunity nako ang opportunity nako nga maka ari sa US kay adto pang 2013 pero wala na ako gi padayon kay enjoy palagi ko sa Philippines niya nang I can do anything niya. Okay sa dakong sweldo ya karon kay daghan naman kog anak para buyag lang. Short nga duha ra ako anak. Tulo, technically tulo. Nako ako so karon nga tulo na akong bata, so it makes sense nga tulo mo to ito ko sure kung tulo. So make sense nga mo abroad para kuan kanang matagaan sila nindot nga future. Ang surtisad ko sa akong sitwasyon kay kanang straightforward ra ang process ba di para sa uban nga trial and error gani nga mag-apply niya fail niya mo gasto nagdako. Pero actually sa sitwasyon sad namo kay medyo nagkalisod day kung kuha nila gamay tungod sa ako ang sitwasyon og sa stricto nga process sa una diha sa atoa about sa dependent visa, and mo to siya nga thankfully na sila diri karon akong family taga Talisay na abot na diri yung taga Talisay yo. So mo to siya guys, kamo kung namoy balak na mo abroad kanang kuan lang kanang tawag na kanang balak ka lang. Yeah, kanang walay gamay nga dream big isa tawag. No dream is too small. Basta kanang kuan lang ba, padayon lang ba kay basin wa ta kay bawo nga sa inyo pod nga side makakuan po mong opportunity nga maka-abroad, so okay kayo. Pero I tell you, ang abroad is na ay pros and cons. So dili lang kay abroad ayahay. No, it's not that. Pero pero again, dili ko magstoryaan about sa pros and cons sa abroad kay mataas na yung video og maayo. Nya mura to siya. Katong mga ni-like sa video, salamat kay katong mga ni-view. Pero ako dito subscribe mo kay sus basig maka simpo mo nga musayaw ni Siyon na. Subscribe na guys. So ang key takeaways gid nga video guys is kung dili mo dato para mo na ako nga pobre nya walay mo petition ninyo or wala mo budget para ika-apply pag migrate sa US or sa bisan asa nga lugar, ang inyo ra gyud bala is maningkamot lang gyud mo nya inyo i-enhance ang iyong skills. Kay sa ako ang side is it took me 5 years nga solid experience para na-offeran ko og kanang opportunity to move abroad diri sa US. So sa ako nga kaysa I don't know sa uban line of profession kung unsay requirements, pero the point is alam mo kawag paglaom niya kuan lang enhance yung skills and then dream big kay what kay ba one day kanang yung mga pangandoy sa kinabuhi is maabot na sa inyo ha. So wala siya akong advice. Thank you guys for watching our video. Thank you guys sa pagtanaw sa among video. Thank you. Till next time. Bye-bye.